Mga tanod sa nakadayang barangay sa mainland Lapu-Lapu City ang gipaubos sa training sa City Auditorium. Gitigom kining maabot sa 600 ka mga tanod ug namong ang mga opisyal sa DILG, Kapulisan ug City of Lapu-Lapu City Office for Substance Abuse Prevention kon close-up kini aron madugangan ilang kaybaw sa ngayan nilang buhaton ilabi na sa pagtubag sa mga alarma nga maprotehian ang ilang kaugalingon apan di usab makalapas sa tawhanong katungod. May mga SWAT personnel usab nga mitudlo kanila sa mga handcuffing technique o unsaon pagpusa sa mga dinakpan ug ang lagda nga subayon sa paggamit og excessive force. Ug mga adlaw ang mga tanod na usab sa mga island barangays ang ipaubos sa training. Especially nga unsa may ang amo ang buhaton, unsa man ang among limitation, unsa man ang amo ang pwede dili ay buhaton isip barangay tanod. Kinahanglan makaibaw ta ana. Same yung sa mga sa PNP nga dili day nga pwede na to bunalan ka ng mga ang atuang madakpan ana. So atuag yung i-restrain ang kuan no. Walay paggamit sa excessive force. Namoy mga tulo ka level ang paggamit og puwersa ba. Labi na og unarmed siya. So dili siya kinahanglan bunalan og madara og kung naman ko'y mga compliant subject lang nga mosunod ra bitaw kung naay mobadlong